So hello guys, welcome back again to my YouTube channel. So karon guys, grabe jud kimingaw jud ko ninyo guys ug kimingaw pug ko nga mag-upload sa ang YouTube channel. So pasensya na pud guys ug saba karon kay dari sa kilid, ari po sa kilid pod naa pa sig dok nag-papa pod guys kay ki ang purok dito kay Adzom pod ni dyan na. Dari po side guys, nagpabulhot pug pikas man ang saba kadyo. So pasensya na kadyo, ako namang kusog-kusog ang tingog kay para po madungog ninyo tanan. Diyan karon, welcome back again guys. Kimingaw na jud ko ninyo guys. Kimingaw na pud ko na mag-upload og video kay ni aging adlaw is na strike ta guys. Kay wa mo ko kuan guys, wa mo ko expect nga kiteksan ko sa Gmail og si trends na strike ka nga naman guys. Nakura ko guys, na strike man ko. Sus Ginoo ko guys. Maoda itong video sa una 10,000 na kapin ang views na strike ta kay kana laging pauwag-uwag ana pagkinas lawas na strike noon man ning violation na sinulong YouTube nga ay dili pwede mo na kitanggal sa kibutang mo strike 1 na pagbasa ng strike 1 hala ito susin ako guys sa kuan guys ito sa channel mag-post na ako sa bagong vlog na kay last ng vlog guys ito pa man si Terry yung first meet ni Terry nja upload now your channel is not uploaded na di na ko na maka-upload guys yun strike ko no nja ito ko nabasa ko sa community ay na strike jud ay guys 1 week nga dili ko maka-upload so karon nagbuhat jud 1 week guys nga moabot sus santo sipod guys birthday po na timingan po sa birthday guys na strike ko wala lagi na tinuod jud guys kung naay kalipay na apoy kalungkutan nagbawas kay agaw yung birthday wish guys before mo abot ang birthday is magkita mi ni Ate Flora Mibuna na andyan nakitaan man kita ga mag-bless sa Ginoo kay panananginan sa hatag dito sa nagkita mi Ate Flora ni aging adlaw mo to ang vlog last nga vlog unya mo to pagka 8 na strike ito baga 9 nagsugod di na ako maka-upload kaya na strike lagi in 1 week so karon pa ako makabalik og upload so nalipay po ko guys nakabalik na ko og upload bakpak ta kay di ko lalim guys na mag-upload kay na imo baya po ng kuan guys imo bayan habit nga mag-upload ka kaya ning kamot baya po ka ning kakay baya po ka guys nga upload kay para pag daghang pong sweldo po madawat kay di ka sikat kaning kakay punta sa karon guys kinakabalik naman taron sa atong pag-upload o nakabalik naman ta sa atong strike in 1 week so ang atong topic karon is all about nganong ningsud man ko pagka-vlogger sa tinuod lang guys no kung mag-ingon ta og vlogger easy ra no from the word VLOG but nakalimot na ko basta vlogger from the word vlogger makaingon sila og sa genre o masudlan na nimo guys perting lisura di sa naman ang nalaman guys kay marami o masudlan na nimo guys perting lisura guys karabi makaingon ang ubang tao guys unsa man ang vlogger sa genre man na di man na makakwarta samok naman sa kinabuhi ng mga vlogger chichiburichi wala sila kabaw guys unsay vlogger guys karabi jud ang vlogger guys maunay anha mubirada ang mga tao nga maningkamot nga ning tuo ba nga na magayon na dato sa vlogger guys di ba sila guys na dato sila o nakwartaan sila o naswenduan o nakadawat sila kwarta tungod sa paningkamot o paggiya sa Ginoo manang guys og musugi tag vlogger lisod ka adso lisod jud guys musud vlogger kay napay uban nga videohas kamera mo dagan man sa may saas kamera intang nga mo dagan mas kamera ay uban mo dagas kamera na uban nga mauwaw sa kamera kaba mo guys nga nang gisud din ang pagka-vlogger kay kitagaan og higayon sa Ginoo nga mura mo kung saysay guys ito guys ningsud ko ani pagka-vlogger kay kitagaan og higayon sa Ginoo nga mao na jud niyang linis kinabuhi kay nabajat ko kuan guys na ay skills nga mo bat sa tubangan sa mga kamera di man uwaw kayo sa kamera guys imo nang naong kuno mahadlok man kayo mo nang naong Azag ka, kayo mo nang naon na
may message kung uyab to unja na tabasahon guys kay mag istorya ta anong tiwason unja vlogger gali ka guys di ka mag-uwaw-uwaw sa kamera kay murag mag-uwaw-uwaw pa ka sa kamera guys gusto ka mag-vlogger gusto ko may uban guys gusto mag-vlogger pero mauwaw-uwaw pa ang discarded guys para di ka mawas kamera at sa paghihipi nang uban guys kuno is according na Ati Florame hipi-hipi pa kuno mga wa pa na igawas nila mga kinsa sila ana manang og mag-vlogger galit na guys kana kun natural lagod kani ka mauwa murag wa ba pasag diin ang mga bashers mga tao nga ning bat mo diha pasag diin na sila kay di man sa makatabang ang makatabang naman katulad mga tao nga dili bashers diba pero yung sila guys makatabang ko ng bashers kay mo comment mo sila adto unsa ni mo ana na pero makatabang gyapon hundang na ag bulhot maadyo kani undang na so dewason guys maraming na jamo na marag ako na usang so guys og vlogger gali guys perting lisura unja mo lagi to dili maos kami sa kamera unja karon guys tingsod ko sa pagka-vlogger kay taga higayon lagi nga maani so marag mo sila ang linya guys ang kinabuhi marang maningkakay ko ani guys kay kana naging pobreta guys murag ning tuot sa Ginoo nga mao na jud ni makatabang maka-change of life change of life of wisdom so saan kasing-kasing pud guys ug ako mong hunahuna nga mao na jud ni man jud ni pagpalambo pagpag-utro sa akong kinabuhi ugot ito guys kay kabaw ko kay kabaw ko guys nga mao na jud ni ang paglambo ug mao jud ni ang pag-utro sa akong kinabuhi guys kay mga andoy ta nga pobre mga andoy ta nga kana bitong according to Florame guys nag-istorya mi na adlaw nga ang isang pangandoy simple agud kuno guys nagbakon niya guys na sudan buwad na bugas kanang wala problema ba nga kanunon mapunay pangandoy na di man sa ingon guys nga nanundog pero maujud punay pangandoy na kay pobre ra ba ja pud mi di ba pareha ra man ta mga tao ani nga pobre nay ubang nga dato sila karon so sa di lang sila makadato sila guys ay musunod lang pud ta so bitaw guys karon as a vlogger guys na ako ning sud-ani nga karera is lisod kaayo dihang nga challenge sa baron lisod nga karera guys before jud ko na successful aning pag-monetize guys pag pin ana daghan jud mga challenge guys daghan kay mga challenge kani abot mga bashers nga na makadugo ako ni mga bashers guys di po na mato ang pasagdaan tapos padayon gihapon kay kanila laging na maningkamot ta nga naatay katong atong kasing-kasing nga kipitik guys nga mauna jud ni imuhang linya ba sa kinabuhi pero mauna jud ni ito nagpadayon na pud gihapon ko guys hala padayon sa vlog bisan no makabaw unsa ang pag-edit ako kabaw unsa pag-edit unsa ang pag-thumbnail kaya tan-awas ang mga vlog guys kay kinauna ng vlog perting bija pero nice mo sa guys kaya maka-develop mo pud sa mga huna-huna guys kung magkasiga kag nag-vlog maka-develop na sa guys kung ay nga day ang thumbnail ay nga day pag ni makita pag diskarte guys sa mga vlogger nga ay nga day so karon guys ngayon nisod ko ani is nadto ko'y pangandoy guys number 1 is makatuhod kog balay dili jud malikan guys mga andoy tag balay so karon ang balay kay pud ani karon is dili jud as in guba pero mga andoy pud taog kabaguan sa tong balay nagdati resulta sa tuong resuldo ba po hon so jud pangandoy number 1 is makabalay tag bago number 2 is makatabang ta sa ginikanan or parents kana bitong atong papa guys is wala problema sa mga sudan kanunon mano jud ang number 2 number 3 is makakuha tag mga sakyanan kay para puhon guys o mag-vlog na ta abog-abogan ng mga tao diha charot ta joke ra natay mga sakyanan po no puhon dili na problema nga mag-vlog ta manakayan nga na gasolina na may problema kaya kaupat is mga gamit sa pag-vlog mao din na importante po guys nga dapat na kay mga gamit sa pag-vlog para pod bungga pug resulta pod ba dili ka makabangbuangan nga na. So karon guys, ako nagpasalamat din jud guys before ko mag-end guys. Pasalamat sa oring jud tanan sa mga Bisaya, sa mga nagtan-aw na ho, sa mga unsa pa diha mga tawhan ang sa ko kaila. Shout out din jud tanan oy, God bless sa jung pamilya ja.
Nagpasalamat po ko ni Ate Florrie Buholana sa iyang pagsuporta po sa akong YouTube channel. Ug atong tabangan po si Ate Florrie Buholana sa iyang YouTube channel para maka-silver button na sa pohon. Button. Button. Tatabangan si Zaki para pun ko na po tay kaduhang Bisaya nga maka-silver. Katulo di ay kay katulo na si Zaki maka-silver button. So, malagi nga guys, salamat kaadyo sa inyong pahigugma sa ang YouTube channel. Bisin, anak lang, share lang ta. So, mao guys, kung ako nag-aawhag, ako guys, kung sino Tagalog naman, kung kisa to'y willing mahimong vlogger, just leave the comment below, kaya ako ang basahon, dyan ako alam pong message lang po ninyo individually, kung kisa ganahan, o si technique, kung nadyo may skills or willing guys sa mga vlogger, sudli, suwadji kay wala ang pimawada na guys, mo vlogger mo kay ang magmusod kay vlogger silon ka, may mawaan na guys. Ang ato lang ana is pag lang pag trust tag Ginoo, trust imong kaugalingon nga kaya na nimo og musud ka ana guys nga nagtrust sa Ginoo sa imong kagalingon, so na kaya na nimo magtinabangay ta guys kay kita ra bay mga pobre ani, di ba? Dili man ako pud guys, dili naman pud ako ang nangangandoy nga mahimong taas pud gamay ba, dili ta mapabilin nga pobre guys. Magangat-angat ta ginagmay guys. Hutoy na ko. Di ta mapabilin nga sa ubos guys. Magpagkuan pud ta, magpataas-taas pud ta gamay kay luoy ta kaadto guys, ug magsulan ta kang nag-asin. Asin, tubig, sili, saging, bulanghoy, ana dito mapabilin nga na guys. Kana mga bulanghoy nga na coordinated programi istak na dapat istak na nato guys. Dapat moangat-angat ta ginagmay guys ba, kana guys kanang pangandoy nato nga madato maabot man na guys, basta salig sa Ginoo og salig sa imong kagalingon nga maabot na nimong butanga. Kay kung naa kay salig sa Ginoo og salig sa imong kagalingon nga makuha ang butanga, makuha jud nimo. Promise guys, trust sa imong Ginoo, trust sa imong kagalingon nga makuha ang butanga. Kung kanang butanga makuha na nimo. Kung kanang butanga imong sudlan mga kwarta na, makakwarta ka ng butanga. Kay mo na guys, ang ato alam dani is pagkuan lang, pagsalig faith sa kagalingon ug sa kaginoo ba. Kanang kaya jud nimong butanga na nga makuha nimo. Kanang butanga makakwarta na. Salig lang jud pasagdiin ang mga tao diha kay wala man sila kabalo kung unsa imong pangandoy sa imong kasing-kasing, di ba? Wala sila kabalo guys kung unsa imong gustong makabuot, di ba? Karon bitaw guys, ang gamit ron is kaning cellphone nga gamit ron is ang manok ng tubag. Perti pa ni manok mo tubag pug di siya pangutan-on. Bitaw guys, kaning ang cellphone nga gamit ron guys pag vlog is hinatag na niya guys, second hand pa dyan na hinatag ha. Kaguba mo na niya guys, kalitra o green ang screen. Tuang po manok yung tubag. Kalitra green o screen dyan. Matinga ko nga naman oy, mawa ko gana. Pero padayon gihapon ko guys. Kaya kanang cellphone na hinatag na po ni, dili na ako mention nagpangar. Kaya kabaw na siya kung saan nakatag aniya. Shout out ni mo dyan. Kanang gamit nga stand guys, guba na po ni kibagli pus ang pagumangkon kay kalaging kiriwan og kamot kibagli, so guba na po. So man mga andoy ta guys nga natay gustong kuhaon mo nang nakanaw na bitaw ko guys nga nag challenge oy, gusto na ko na makuha bitaw guys. At tinuod lang guys, muhatag man ang Ginoo guys, di lang sa karon ang Ginoo man gud guys, dili muhatag diretso butangan pa jud challenge ang kaya na nimo. Kung di na kaya nimo, di jud kanang problema ang hatag sa Ginoo. Kung ang Ginoo gali mo hatag nimo nang challenge siya, dili mo ni accept, di jud na makuha imong butanga. Dapat imo jud nang i-accept dawaton, imo pa jud nang manang kakayan, imo pa nang ikuan kung hugot-hugutan kay para makuha imong butanga bago nimo makuha imong butang. So mao ra gito guys, kung musuta pa as a vlogger, dili sa John, pero kung naa kay trust sa Ginoo og trust sa imong self, makuha dyan ng pangandoy sa tanan. Kaya ang vlogger guys, trabaho pud ni, dili pud ning ingon nga suroy-suroy lang. Kaning vlogger guys is napo na siya kwarta, dili pud kwarta nga dako, ginagmay ra gud po guys, kanang konsumo ra pud nimo guys ba, na mapangandoy nimo makuha ra pud nga sweldo. So daghang salamat kay sa papaminaw nga unta na may nakutunan, nakuha
nga ang ako alam ninyo mapabilin mo ang pag-trust sa Ginoo o trust sa imong self kumusod ko anang butanga. Ha? Dili ta mawad anog paglaom sa Ginoo, ha? Kay tabangan mo ta sa Ginoo, guys. Trust me. So daghang salamat guys ug ako day usab si Kuya Renz ug I hope magpadayon mo sa ang YouTube channel sa pagsuporta sa love. So bye guys. Bye. See you sa next vlog. Kana po. See you sa next vlog guys. Bye.